Okay. Ayan na yan, ayan na. Sige. Ipasulong. Hello, Brad Mitch. Hello. Hello, Brad Mitch. Si Veritas na ako'y pangutana. May gani, o sige pangutana, Brad Veritas, kay basin og pinili kang katawan sa Diyos, di ko kamusupak ani. Okay, may nga po no, sa tanang naminaw. Akong pangutana, Brad Mitch, kini bang dili pagkaon o baboy na ani sa daang kasabutan o bagong kasabutan? Mutubag na ko. Gisulti ni Banalag na Isayas nga propeta sa Dios nga di mo kaog baboy nga sa pagbalik sa Ginoo nga wa pa nahitabo kanon ang sunugon ang nagkaon sa mga mahugaw, sa baboy, sa mga mananap, sunugon sa Ginoo. Dili kay karon lang ni gidili hangtod pagani sa pagbalik sa Ginoo, di gyud na itugot. Unya ningon si Kristo Juan 7:16, ang akong gitudlo dili ako kundi iyas nagpadala kanako. Juan 15:10, ingon si Ginoong Hesus, nagtuman kung magpabilin kamo kakutumanon ninyo ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan nga nagpabilin ako sa iyang gugma. Si Kristo dili supakan matinumanon. Okay, natubag ang pangutana. Okay, layan palo pangutana. Ako sang klarohon ang pangutana, Brad Mitch, ha? Okay, klaro akong tubag. Okay, ang akong pangutana, kini bang mando sa Dios nga dili ipakaon ang baboy, naa ba ning suguan na patik sa daang kasabutan o bag-ong kasabutan? Tubag ko. O kana? Ang pagdili sa pagkaog baboy dili lang kay sa bagong kasabutan, dili lang kay sa daang kasabutan, kundi bisan pa sa adlaw sa paghukom. Gisulti ni propeta Isayas nga dili bakakon katao sa Dios, gipili sa Dios, kauban namo nga dili mo kaon. Isayas 66:15 ngadto 17 nga sunugon ang mukaon nini hangto sa adlaw sa paghukom. Busa kun di ka gustong masunog, hunong nagkaon oy. Ayaw sige dipinsa na ng butang nga dili mabasa sa Biblia. Dipinsae ang kamatuoran nga ang propeta gatudlo nga dili pa kaong baboy. Okay, sunod pangutana. Okay, last to follow up lang, Brad Mitch, no? Okay. Kay matod pa nimo nga sa bag-ong kasabutan dili pa manggihapon ipakaon sa bag-ong kasabutan. Buot ba nimo ipasabot nga ang daang kasabutan o bag-ong kasabutan parehas ra tanan? Okay, mutubag na ko. Kabahin ini nga isyu nga dili ipakaon gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon hangtod sa pagbalik sa Ginoo kay gisulti ni propeta Isayas nga dili makakon iyang gipasidaan sa pagbalik sa Ginoo ang tanang nagkaon karon sa baboy o sa tanang mga hugaw hinaot pa unta nga muundang nakagkaon o nagkaon manggaling ka aron di ka mapilog sunog. Kay og nagingon pa nga pwede ng kanon doon. Di na tayo sulti ni propeta Isayas nga sa pagbalik sa Ginoo o sunugon ang nagkaon sa baboy o sa mga butang mahugaw. Okay, kadang punto. Kung imo manggaling ng dipinsan, halakan na ng Leviticus 11:29-30, talo, tuko, 41-42 sa Leviticus 11, kanang daghang mga tail na kamang, ulahipan, labod, tipalo, halapangan ana, aron na to maklaro, nga tinuod na gyud ang imong baruganan nga pwede ng kanon ang hugaw sa daang tugon. Klaro lang ako imong tubag, Brad Mitch, ha? Ah. Sa akong pangutanang parehas ba ang daang kasabutan o bag-ong kasabutan, buot ba nimo ipasabot sa imong tubag nga parehas ra? Kabahin sa gidili sa pagkaon sa baboy, wag gyud kausaban. Kay nga naman, gitudlo ni propeta Isayas nga dili bakakon, kauban namo nga dili mukaos mga mahugaw nga ang mukaon sa unod sa baboy hangtod sa pagbalik sa Ginoo pagasunugon sa adlaw sa paghukom. Mao na nga gusto kang dili masunog, hunong nagkaon, pero ganahan ra ka mosunog pagpadayog kaon. O sige. So, nasabot na ko imong kuan nga niingon kang Salamat kay mo nang masabtan. Sa kabahin sa baboy wala mausab. Pero mauyon ka nga sa totality kinatibuk-an ay kausaban. Lahi na po na nga issue. Sa baboy sa karon. Okay. Sa baboy sa karon. Okay. O din karon, katapusan no, final ako pangutana. Okay. Kay imo mang ipasabot nga sa bag-ong kasabutan gidili gihapon ang baboy. Unya naman sa Kolosas 2 nga sa bag-ong kasabutan ibasig yun tanan sa panudlo ni Kristo. Diha sa Kolosas 2:17 karon. Asa mabasa sa bag-ong kasabutan nga si Kristo nagtudlo nga dili gihapon ipakaon ng baboy. Salamat kayo, no? Salamat kayo. Nag-ingon si Kristo, Juan 15:10, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma.
maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan og nagpabilin ako sa iyang gugma. Si Kristo dili parihan imong supakan. Ang nagbalaod nga dili pa kaong baboy ang Dios Amahan. Ingon po si Kristo Juan 7:16. Ang akong gitudlo dili akong kaugalingon kundi iya sa nagpadala kanako. Mao na nga di ka kabasa sa Biblia nga si Kristo nga yung kaon na mong baboy. Oy, huwag mabasa. Mao na nga ang nagtudlo nga si Kristo daw nagtudlo nga ipakaon ng baboy usa ka bakakon nga pagpanudlo o pagpanamastamas kay gihimo nila nga si Kristo nga nudlog lahi sa amahan nagtudlo og pagkabasinupakon sa kasugwas aman og wa kana gibuhat ni Kristo kay si Kristo matinumanon dili malinapason. Si Kristo nagtudlo dili iyang kinaugalingon kundi iya sa amahan nga nagpadala kaniya natubag ang tinaw kaayong pangutana. Okay, salamat Brother Miss. Sa akong programa na lang akong ribat po na. Sige lang, kaya nama. Kayo. Okay, normal man na. Normal man na nagoy mo supak na yung panalipdig hapon na. Sige. Panalipdig hapon na iya. Salamat. Okay. Okay, salamat kayo Sir Silbert Dunduyano no sa imo ang giskutan kabahin sa mga pagpangutana. Salamat kayo nana. Atong isong usa ka CFD no nga munang utana kaganiha. RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, niyano sa bang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Ubus gihapon ining ubus niyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Bibo kayo no ang tulumanon sa sangka sa katurungan? O maupoy atong himoong tema karon sa maong tulumanon. Kining mahitungod sa kasabutan sa Dios. Ang yawi gyud sa atong baruganang Katoliko nga masabtan nato ning kaguliyang nos tinuhuan, particularmente kining mahitungod sa kinibang dili ipakaon o ipakaon. Ang yawi ani aron masabtan nato ang baruganang Katoliko mauni kinahanglan ato gyung sination unsa ning bag-ong kasabutan ug daang kasabutan. Monay ang yawi. Ang atugong pagtuong Katoliko gitudloan ta nga ang teolohiya sa Dios dunay kanang gitawag natog paglambo, kanang gitawag natog development of doctrine. Mao man gani nga kung gusto mo magpalawom sa inyong pagtuong Katoliko,
na ako'y i-recommend ninyo nga website na limot lang ko. Website ni sa kanhi usa ka evangelical nga si Dave Armstrong nga na convert sa pagkakatoliko. Na siya website nga usa sa gisgutan sa iyang website kanang Development of Doctrine. Then ang author ana mao si katugaling si Cardinal Newman nga former pod Protestant, no. Iyan ang gi-explain ng Development of Doctrine. Nga bot pasabot nga sa teolohiya sa Dios dili na automatic ba nga sa usa lang ka adlaw o sa usa ka panahon gidiretso rebel tanan. Bot pasabot dunay paglambo o pag-uswag. Tagaan mo nako og example. Sa daang kasabutan gihulagway ng mata sa mata, ngipon sa ngipon. Bot pasabot medyo may pagka-strict ang atong panglantaw sa daang kasabutan kay pananglit mo makalapas ka sa adlaw ng igpapahulay. Ang silot ni buwana ditsuon jud gagabatuon ka hangtod mamatay. Di ba? Dayon gihulagway po diha ang patay. Gihulagway diha ang patay. Dayon sa bagong kasabutan, adunay paglambo ngano man. Lahi naman kang Kristo sa bagong kasabutan. Ang iyang gitudlo kung bunon kag bato di man kuno balusag bato, balusan magpan. Di ba nya giklaro na gipasabot na ni San Pablo sa Roma kapitulo 12. Nga kung naa kay kaaway ipahigugma gani. Pero dili na ko na i-expound og ayo ha. Ako naman taga-agklo nga ang daang kasabutan og bag-o dili na parehas. No, dili na parehas. Now, katong gibasa kag ganina sa Isayas nga silutan ng magkaon anang baboy og unsa pa tong giisip nga mahugaw di ta mosupak ana kay naaman tus daang kasabutan. Well, kung naulipon tas daang kasabutan, obligado gyud ta mosunod ana. Kung mo sunod kung mo musupak ta ana asilutan gyud ta. Pero ang ato gong panahon ron wala naman ta nagpailalom sa daang kasabutan kundi bag-o naman ta. Mao na nga ang atong sundong balaod base na pod sa bag-ong kasabutan. Naa sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 17 giklaro diha ni San Pablo nga dili na kuno kahukman og mahitungod sa kanon. Then gisgutan pod ng Sabat. Naghisgot na og daang kasabutan. Nga gani matud pa niya diha sa Colosas nga gitapos sa krus. Mao na nga giisgutan pa gyud niya nga landong kuno tong daang kasabutan. Unya sa bagong kasabutan, iyang giklaro diha nga, diri na ta ni Kristo. Buti pasabot, sa bagong kasabutan, ang atong paminahon kung manudlo, dili na tong daang kasabutan, kundi bag-o na, kaninang mga panudlo ni Kristo. Sama pananglit sa Marcos 7, 18 nga 23, nga si Kristo, wala na maghisgot nga, doon na paghihapoy makahugaw sa tao kung isang-sang subaba. Kaya ang makahugaw kuno kadtong magula dili na tong isang-sang subaba gani dili na makatabang sa pagtulunan sa bagong kasabutan mahitungod sa pagkamatarong ngano man naa sa Hebrews 13:9 nga kanang pagtulunan na dili na siya makatabang niadtong maningkamot nga mahimong matarong diri sa bagong kasabutan. Hinuon sa daang kasabutan obligado gyud ana, no? Obligado ta ni ana. Dayon tagaan mo na kog prueba nga nganong lahi gyud ang bagong kasabutan ikumpara sa daang kasabutan, no? Mogamit ani og interlinear Greek og kaning sa New International Version sa Hebrews kapitulo 8 bersikulo 7. Okay, atong basahon ning Hebrews 8 verse 7 sa New International Version, no? For if there had been nothing wrong with that first covenant, no place would have been sought for another. Unsa kuno to? For if there had been nothing wrong with that first covenant, no place would have been sought for another. Bantay mo aning hubara kay naay hubad ron sa kanang binisaya nga dili kaayo takdo kung ibase nato sa interlinear Greek kay giingon ra nga ang kuan kuno ang daang kasabutan kuno kung wala pay kulang dili na unta kinahanglanon ang bag-o. Oh? Pero ang takdo gyud o duol gyud Griego ana dili na kulang lang, sayop gyud. Ngabot pasabot nga kung wa pa kunoy sayop tong daang kasabutan wala na unta magkinahanglan og bag-o. O klaro diri for if there had been nothing wrong with that first covenant, no place would have been sought for another. Now, basig mo ingon mo nga, sayop man ang hubara veritas. So muna nga, ato pong busahon ang interlinear Greek, no?
Oh, naglungaw man ko diri naman ni sa internet ka makita ninyo ni sa Bible Gateway, no? Daghan man ang klase-klaseng hubad sa Bible Gateway. Now atong basahon ang Griego then basahon po natong in English. O mo ni atong mabasa sa Griego. Gar eho ekenos protos, amemptos o tupos an zeteo dioderos. Sa in English ato mo ni, for if that first covenant had been blameless, so dili kay kulang lang, blameless. Then sa Griego kaklaro amemptos, then no occasion would have been sought for the second. So mao na basig maghuna-huna pod mo ron nasayop day ang Dios atong iyang dahang kasabutan. Dili pod, no? So unsa may explanations Katoliko nganong dili na siya sayop, no, sa exegesis sa Katoliko kay posible po kayo nga ato ang Dios pakasad-on nato kung giingon diha ang pulong nga blameless. Now sa exegesis sa Katoliko mao ni ang siyensya god sa pagtuo sa ato nang giingon dunay pag-uswag, paglambo. Sama pananglit kung atong hinuktukan ng mga pulong ni Kristo diha sa bag-ong kasabutan nga doon nato'y pagtulunan siya nga ang mga apostol wala din kasabot. Mo nang niingon siya nga dili pa mo kasabot ani ron pero moabot ang panahon nga makasabot mo. Sa ato pa doon na gyud ay pag-uswag sa pagsabot. Dili insigida nga pagpanudlo ni Kristo sabtan din nila tanan. So, dunay paglambo o pag-uswag sa teolohiya sa Dios. Gianam-anam niya pagpadayag. Napay laing example ana. Sa daang kasabutan, dili nato maklaro diha nga ang usa ka Dios giklaro gyud nga tulo ang persona. Although naalay implied diha sa Genesis 1:26 nga pagbuhat sa Dios sa tao nag-ingon siya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Atong dagway sa kana nagpasabot na og plurality of persons sa one God nga dili lang di ay kay usa ang persona sa Dios. Now, kung moanhi ka sa bagong kasabutan, maklaro man nato na nga kinsa kaayo ng personahang gipasabot diha. Pananglit sa Hebrehanon Juan 1:1 ngadto 14 giingon diha nga sa sinugdan na ana ang amahan nga Dios, then uban pod ang pulong nga Dios pod. Una, duha na pero dili na duha ka Dios ha. Ang pulong diha nagpasabot nga ikaduhang persona sa Dios nga mao si Kristo kay mao man tong pulong nga Dios nga nagpakatao. Sumala sa bersikulo 14. So, dayon kung modagan pud ta sa Mateo 28:19, giklaro pod nga ang kauban anang duha nga amahan ug anak ang Espiritu Santo. Kay sa bunya gisgutan man ang tulo, amahan, anak ug Espiritu Santo. So, tulo dahi ang gitumbog anang mga personang gipasabot ya sa Genesis 1:26. No, giklaro na amahan, anak, Espiritu Santo. Sa to pa, dunay paglambo o pag-inanay nga pagpadayag sa Dios mahitungod sa iyang teolohiya. Dili kay automatic nga naa dayon tanan. So mauna nga maghulat ta kung kanus-an niya ipadayag. Nakaron ang atong pagtuo wala man ta gipriso sa daang kasabutan. Naa may fulfillment nga bag-ong kasabutan. Sa ato pa, inig-abot sa bag-ong kasabutan, diri na puntas bag-ong kasabutan. Nga abot pasabot kung magpaulipon paghihapon ta atong daang kasabutan, sayop na ta. Mo na ibot pasabot ana nga katong daang kasabutan, dunay sayop, dili na pagasabton nga nasayop ang Dios ato. Sakto to sa ilang kubinant, sa ilang panahon, kay obligado man sila sa pagsunod. Pero sa bag-ong kasabutan, naa na may bago, maunang, dili na puntas bag-ong kasabutan. So kung ato pang sumanon to, katong daan, sayop na to para nato. Mo bitaw nga, klaro ni San Pablo diri nga katong daang kasabutan, batok tong mga pagtulun-ana sa atong pagtulun-an karon. Kay dili naman to ipasunod. Ato ning basahon ning Kolosas mga igsoon, tagda lang kay ato sang ukbo ng atong Biblia. Kaniya basahon nato ang Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 17. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini. Wa na laing gitumbok ani daang kasabutan gipapas na. O giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Gani kung naamoy laing hubot ana gitawag pagalinig mga kasabutan o mga tulomanon nga kabatok nato. Nganong kabatok man, kay lahi na gud, bag-ong kasabutan na gud ta, nya nganong mo padayon man ta atong daang kasabutan.
Sa ato pa, diri sa bagong kasabutan, isipon na tong sayop tong daan. Mao na ang Hebrews 8:7 nga gisgutan nga mao na nga gikinahanglan ang bag-ong kasabutan kay giisip naman nga sayop tong daan kay naa may gipaabot nga fulfillment nga mao ang bag-ong kasabutan. So, no, ato sa ning tiwason ug basa, no, giingon diri. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus o pinaagi sa iyang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapilihan katuning otoridad sa raan ha. Kay ang otoridad sa bag-ong kasabutan, mga apostol naman po, dili naman tong mga pari tong sa daan, kay ilisda naman po, og mga lideres diri sa bag-ong kasabutan, una katong mga apostol. So atong ipadayon, giingon, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, usa ka sa ulugan sa bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Bantay tani kay mag-exception ra ba ang Seventh-day Adventist ani? No, wala ra ba yung exception diri. Pag ingong igpapahulay, di na to pagkapinag, oy, na-exception na, no? Pero sa atong tema sa igpapahulay, ako naman ang gihisgutan nga ang igpapahulay ni sadaan, katong gipatunong nila 7th day of the week. Landong raman ang ilang katulaging ilang pagpatunong itong mga kasaulugan o kana mga observance sa una kay pulihan lagig bag-ong kasabutan. Kay kung ingong gagdaan parehas lagi hapon sa bag-o na anong kinahanglan pa man ang bag-o? Anong napa may bag-o kung parehas ra tanan sa daan? Di ba? Muna giingon dire busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Wala na eksepsyon diri ha. Kining tanan, mga anino lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Sa ato pa, ang daang kasabutan, landong rato. Diri na putas bag-ong kasabutan nga gipanudlo ni Kristo. Mo ni bag-ong kasabutan, new covenant. Karon mo bitaw nangutan ako ganina, ninawag ko sa telepono. Asa mabasa nga sa New Covenant na nudlo si Kristo nga dili gihapon ni pakaon ng baboy. Kabalo mo sa exegesis sa Katoliko nganong giisip tong daang kasabutan nga sayop, pero dili na to ingno na nga nasayop ang Dios. Ang exegesis sa Katoliko ana nga hinay-hinay manggod ang iyang pagpadayag sa iyong teolohiya. Dili ba diretso dayon? Kinahanglan maghulata kanus-an niya ipadayag tanan. Kanus-an niya ipadayag ang fulfillment. Nga ang kamatuuran moabot lang ang kinatibuk-an pag-abot ni Kristo. Dili pa nato na makita sa daang kasabutan. So, kung moabot na ang bagong kasabutan, na isipon na itong sayop tong daan, kay dili naman ta patumanan atong daang kasabutan, bago naman. Mao na ang teolohiyang Katoliko atong sundon ang inanay development of doctrine. Mao ni pagtulon ang Katoliko. Dili ta maguna-una. Dito maguna-una. So, mao na, nganong giisip nga kadtong daang kasabutan, pwede gili na itong ingnon nga, dili pagyud tumao, dunay kakulangon, pwede gapon nato gamiton nga termino. Ngano kay, kung ato gong hinuktukan pag-ayo mga igsuon, kana agong tulumanon mahitungod sa kalanon, dili gyud na gyud mo ay makapamatarong gyud nimo kung ayuhon gyud nimo balanse ngano man. Kay, kung nakapaminaw mo sa akong programa sa mga nangagi, akong gisgutan na nga kanang klasiyas pagtulunan, dili gyud na garantiya nga mamatarong ka. Nga ang imong sulod sa imong kasing-kasing, ang imong pagkatao limpyo. Umaayo ka kay daghan mang dili mo ka og baboy isdang walay himbis katong giisip sa daang kasabutan nga mahugaw mao nang dili kanon daghang nagpadayon gihapon anang pagtulon-ana ron nga dili man maayo ang ilang batasan. Dili na siya garantiya. Mao na nga sa New Covenant teaching ni Jesus Christ wala na nagiapil. Aniya ang klaro kaayong pagpasabot ni Kristo dinhi sa iyang New Covenant teaching kini Mateo bag-ong kasabutan gyud. Mateo 15 bersikulo 10 ngadto sa 11 ngadto sa 12 giingon. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tawo ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya.
kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Paglagot ang mga Parisiyo nga naman, katong mga Parisiyo God, wa pa kasabot unsa ng New Covenant. Nagpaulipon paghihapon sila sa daang kasabutan. Mao na nga pag ingon ni Kristo ani suko sila kay minsan buoti may pasabot Ginoo nga pwede na daykan ontong mahugaw nga giisip baboy isda ng himbis. Mao man gyud gipasabot sa Ginoo diri. Suko sila mo nang laglagot sila. So makaingon ta nga kining Seventh-day Adventist ron, kining ilang pagtulunan kombinasyon ni sa Christianity og daang kasabutan. Mao na ang Katoliko ron naagyud ang fullness kay og unsay Kristiyano mao na gyud gisunod wa na giapil tong daang kasabutan nga kipangdili. Klaro mo na kayo. Ani basahon kog usob mga higala. Unya gipaduol ni Hesus ang mga tawo ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Siyempre maglagot yun ang mga Parisiyo kay dili man sila gusto nga usbuntong daang kasabutan. Nga katong gidili ng baboy ipakaon isdang wala himbis. Mao man na. So muna naglagot sila. Dahin karon ato pag yun nga eksplikar nganong nakasulti si Kristo ani nga sa New Covenant teaching niya, dili na importante ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Atong basahon ning Marcos Kapitulo 7, mga igsuon, no? Okay, ani ano, ang titulo ani naman ni title gibutang diri no, Marcos Kapitulo 7. Sugdo nato pagbasa sa 14 na lang siguro, no? 14, dayon ngadto Dios 23, no? Nagisgot ni og ang makapahugaw sa tao, no? Sa laing pagpasabot diri ang makapasad-an sa tao. Kay mo man ni ang but pasabot sa Ginoo diri, Marcos Kapitulo 7. Unya kining yang pagtulod-an sa New Covenant sa bagong kasabutan, specific gani sa pagkamatarong. Kana bang unsa gi makapabuutan o makapamatarong sa tao, wala na niya gi-appeal ng dili gihapon pagkaon sa baboy o isdang wala himbis. Niya basahon ko, Marcos Kapitulo 7, 14 ngadto 23. Ang makahugaw sa tao o ang makapasad-an kuno sa tao. Ingon. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa, tanawa ha? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw ganiya. Sa laing pagpasabot o sa laing dritsog yun nga pagpasabot, bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makapasad-an kaniya. Ang makapasad-an o makapahugaw sa tao, mao kadtong bugula kaniya. So dili na day ka ng isang-sang sa baba, kung dili kadtong gikan gyud sa tao. Unsa man na atong klarohon na unsa gani makahugaw sa tao ha? Sa 17, sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan, ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao. Nabagoy bisan unsa dayon. I-appeal pa rin ng baboy. Bisan unsa god. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon, dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw o makapasad-an sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Nawa na gid siya maghisgot og kanang isang-sang baba nga dunay gihapoy makapasad-an o makapasal-an nimo kung kanon nimo, no? Sa 21, kay gikan sa kasing-kasing ang tao makauna-huna og daotan. Makahimog sa lawayong pakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadaotan, pagpanglimbong, kalaw ay kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason ug kabuang, kining tanan
nga nagagikan sa sulod sa tao ug maoy makapahugaw o makapasad-an kaniya na pamang baboy diri isdang wala himbis giapil wa naman nga ang gihisgutan ni Kristo kadto man ang gikan gyud sa sulod sa tao dili man ang isang sangsbaba. Kaysa New Covenant lagi ang analysis sa teolohiya dili importante ng kanang kahugaw kanang isulod sa baba. Mahimong sa physical kana bang physical reason maayong sundo na to na kanang gitudlo sa mga doktor pero para panglawas ra na pero kinigong pagtuugod relihiyon dili man ni panglawas ang gipokus diri kaluwasan man is kalag kana maning kakahugawan maning nga sala nga gitumbok mao kuno na kanang mga pagkaon nga giisip nga mahugaw dili na siya moy makatabang sa pagkamatarong ano man kay daghang dili mo kaog baboy isdang uli himbis nga maot magbatasan. Mo na nga dili na siya importante ng pagtulon-ana diri sa New Covenant. Ang giklaro diri ni Kristo nga makapasad-an kanang gikan gyud sa sulod sa tao, kanang mga kinaiya ba nato nga maot. Aniya akong usbon. Giingon niya diri sa 21. Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna og daotan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason, okay. Pagkahimog sa lawayong, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, kamapahitason ug kabuang kining tanan nagagikan sulod sa tao ug maoy makapasad ano makahugaw kaniya. Wa na gyud giapil ng baboy isdang hulay himbis. Ngano man kay dili lagi na moy tinuod gyud nga kana bang fulfillment nga pagtulun-an kay daang kasabutan raman to. First step ba to? Gitawag gutog landong. Kato mga pagtulun-an sa daang kasabutan gitawag tug landong. May taglandong sa tupa, dili ito maupagyud ang gipaabot. Ang gipaabot ang pagtulon-an ni Kristo. O niya na may Kristo. Klaro man ni Marcos City o panundo ni Kristo nga wala naman ay apil. Okay, pikir naman itong panahon, mga igsoon, at tangin ninyo kung madetalye na ito ning timaha sa katong atong tulumanon gali, katong usa ka oras, kanang mabuntag, kanang madomingo, alas 6 nga to alas 7, kaya di na ko mahurot ni tanan, kini akong giandam. So ako lang katapusang basahon ron nga teksto, isip pa matuod nga, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon sa daang kasabutan, dili na applicable, dili na ta obligado sa bagong kasabutan, basahon ko ang Hebrehanon 13 versikulo 9. No, Hebrehanon 13:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo. Timan-an nato kining mga lahi nga pagtulunan nga makapatipas referido ni sa katong daang kasabutan. Kay gitawag man to nila ni Pablo og mga tulumanon o kasabutan nga batok na to. Kay sa bag-ugong kasabutan giisip na nga batok tong daang kasabutan. Mo na nga kadang tulumanon may tungod sa kalanon na manas daang kasabutan. So apil na sa mga batok nga pagtulunan sa Christianity. Pero giapil gihapon ni Ellen White. Atong basahon. Ay ayaw itugot nga lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan, maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Okay, Hebrews chapter 13 verse 9 na. Wala man tayo igong panahon. Bitin kayo, no? Pero murag igo naman siguro to. Pero atangin ninyo sa atong laing programa na ato ng expound no gayo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ang atong obispo sa Dipolog,
Diocese of Tipolog, Monsignor Sibiro Kaermari, o uban sa mga kauban mga kaparian. Kini na lamang ang ubos ninyong lagad sa mong tulamanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga higala sa technical side, Danilo Luod og Tax Ilumba. Hangtod ugma pohon, gabi ita ugma ha? Kay Lunes man. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.